Apan kita na nagpakadawat dili sa espiritu nga iya sa kalibutan, kundili sa espiritu nga gikan sa Dios. Palakpak ala sa Ginoo mga igsoon. Kita nga gikabautismohan ngadto sa pangalan ni Ginoong Hesukristo, gigasahan kita sa Espiritu Santo ug nagpakasabot na kita. Daghan unta pwede nato buhaton karon, pero nakasabot man kita sa espirituhanon nga mga butang, kay nakaampit man kita sa Espiritu Santo, nakaampit kita sa panguna-una ni Kristo, munang niakat kita dinhi karon. Ang tao nga kalibutanon dili magadawat sa may igatudlo sa Espiritu sa Dios. Dili makasabot oy. Kini ato ang mga ministry dili masabtan sa mga tao nga tawhanon. Sayang-sayang ra sa oras, sayang-sayang ra sa panahon, sayang-sayang ra sa kwarta. Diba? Kay alak kaniya kini mga binuang, og siya dili arang makasabot niini tungod kay kini ugod kinahanglan man pagatugkaron sa espirituhanon nga paagi. Ang taong espirituhanon magatugkad sa tanang mga butang, apan siya dili pagatugkaron ni bisan kinsa. Kay kinsa bang tawhanang nakasabot sa hunahuna sa Ginoo, aron ang Ginoo iyang katudluan, apan kita mananagpakaambit sa panghunahuna ni Kristo. Og ang tanan nga nagbaton sa Espiritu sa Dios ginamanduan sa ato ang Ginoo, mga anak sa Dios. Kitang tanan mga anak sa Dios ug ginamanduan kita pinaagi sa Espiritu Santo, gipadala sa Ginoo ang iyang manlalaban tungod kay atong kining gikinahanglan. Kabag-uhan sa kinaiyahan, atong gikinahanglan ang Espiritu Santo. Kabag-uhan sa binuhatan, gikinahanglan nato ang Espiritu Santo. Ang bunga madayag, unang bunga niini mga kaigsunan, mao ang gugma. Mahigugma na gyapon kita bisan ato mga tao nga gadumot ka nato, nagapangaway ka nato, di taga kasuko, gahigugma lang gyapon ta. Unang bunga sa Espiritu Santo. Dili nato kahimuan, kay kung kita pa haba nato higugmaon ang tao nga dili ka kahigugma ka nato. Pero ang bunga sa Espiritu unlimited or unconditional. The fruit of the Spirit is unconditional. Kita mahigugma ta sa mga tao nga dili mahigugma ra ka nato. Pero pag ang bunga sa Espiritu na mo'y mamuhat diri ka nato mga igsoon, lahi kaayo ang impact, sa lahi ang kinaiyahan sa Espiritu Santo. Kay mahigugma lang gihapon bisan atong mga tao nga gadumot, gaampo lang gihapon, gapanalangin lang gihapon atong bisan atong mga tao nga gadumot, nga galutos, gadagmal, gaampo lang gihapon para kanila. Kay higugma lang gihapon, kalinaw bisan kagubot na ang kalibutan, malinaw lang gihapon kay bunga sa Espiritu Santo. Mga tao nga gabuhat og gimayo, gapasayloon, kay ang buhat sa kalinaw pagpasaylo. Nagmalinaw na dayon. Ha? Pagkamayo, bunga sa Espiritu Santo. Kanusaman maayo. Ngadto sa mga tao nga di na maayo. Maayo lang gihapon. Ha? Maunay bunga sa Espiritu Santo. Maunay madayag sa mga Kristohanon. Mauna nga magbaton sa Espiritu Santo. Kay amadayag ang bunga niini ug maday sa mga katawhan ang ato ang Ginoo, pinaagi ka nato. Kay ang kinaiyahan nato may sama na sa ato ang Ginoo. Let us change by the Holy Spirit. Mausab kita pinaagi sa Espiritu Santo.